Human sa kapin duha ka tuig nga pagkabalda gumikan sa nating pandemya, inanay na usab nga mibalik ang mga torneo sa paugnat sa kusog sa nagariang bahin sa Sugbo. Ug usa na niini ang Don Bosco Cebu Alumni Basketball League 2023 nga formal nang gibuksan kaganiha. Moabot sa 28 ka mga team ang misalmot sa naasoing torneo karong tuiga. Gibahin kini og tulo ka divisyon. Diin ang matag division adunay mapiling kampiyon. 8 ka mga team ang magtigi sa Division 1, samtang tagnapo sa Division 2 ug Division 3. Mosubay kini sa single round robin format. Diin ang top 2 matag division automatic nga makasulod sa semifinals, samtang ang number 3 hangtod sa number 6 sa standing mag-abot sa tinagakay nga duwa aron madeterminar kinsa ang laing duha nga makasulod sa semifinals. Matod ni Bertoni Salazar, ang organizer sa torneo, nga katuyuan sa torneo mo gyud ang pagpromote sa mayong panglawas pinaagi sa paugnat sa kusog. Usa-usab kini kapaagi nga magkakitaay ang mga nagkadiyang batch nga sud usab sa dugayng panahon nga wa magkauban sa duwa nga basketball. Last time, 2019, we had only Division 1, Division 2. So, since then, daghan naman kay batch ng graduate. So, right now, mo nang daghan na na-accommodate nga teams, and then there will be a first ever Division 3 champion this year. Usa purpose nga atong gibuwag? Ito for parity or Gibuwag na to kay ang mga idaran di nakagukod sa mga batan-on. So, mas familiar pod sila. Muras lag reunion pod sa ilang mga kaduwa ra pod sa una. Inausab na desisyonan nga ibahin sa tulo ka divisyon ang naasoing torneo, depende sa batch alang sa patas nga duwa. As Bosconians, we're promoting run, jump, and shout na motto nato. So kita pod na-promote ang health, wellness, and then mental health jud. Tawag stress kay most sa atong mga players diri kay mga trabahante man and mga professionals. Lakip sa pakita og duwa sa unang adlaw sa torneo, mao si kanhi Philippine Basketball Association PBA player o karon konsehal Dondon Hontiveros sa Cebu City South District kinsa mo'y nanghulo sa batch 1994 sa Division 1 nga duwa. Napildihinon ang team ni Hontiveros sa batch 1997 sa usa ka kulbahinam nga duwa sa score nga 55-56. Kini si Greggy Magdaro alang sa My TV Cebu. Congratulations!